OFW, tulo ka letra pero bugat, murag kalibutan. Dili ni trabaho, dili lang ni sweldo, kundi kinabuhi nga gihalad. Ikaw nga nimbiya sa imong nasod, sa imong ginikanan, sa imong anak. Murag kagahapon lang ng lakaw, karon dili na nimo makita nga nagtubo. Kada adlaw magmata ka sa laing lugar, laing oras, laing kultura, pero ang imong kasing-kasing nabilin sa balay. Sa ting Pasko, imbis nga magtapok, mag-video call na lang. Imbis nga gakos, emoji na lang. Ug usahay, maski kapoy nakaayo, maski gusto nakamuulit, magpabilin gihapon ka. Ngano? Kay ikaw ang haligi, ikaw ang paglaom, ikaw ang kusog sa pamilya nga imong gibiyaan. Bisan man, wala na kay makaon, piliyon gihapon nimo nga magpadala. Bisan gutom ka, basta sila busog. Pero kabalo ka, dili nimo kinahanglan mag-inusara. Ang imong kasakit, nakita. Ang imong sakripisyo, dili mausab ug wala. Ikaw, dili lang OFW. Ikaw ang bayani nga walay kapa pero adunay kusog nga dili musukod. Ikaw ang ginikanan nga nagmahal bisan layo. Ikaw ang anak nga naghatag bisan kapalit ang kaugalingong kalipay. Ug sa adlaw nga makabalik ka, dili lang kwarta ang imong dala, kundi storya, kusog, ug gugma nga mas ligon pa sa distansya. Salamat sa imong pag-antos, sa imong pagpadayon, kay tungod nimo nagauswag ang pamilya, nagauswag ang nasod. Para sa tanang OFW, padayon.